Itawagan ang tanan na pag-antos. Itawagan ang tanan na pag-antos. Ikinahanglan sa Diyos na ipadala sa aming bayan. Pag sa Diyos na ipadala sa aming bayan, tuguti kami na mag-antos. Tuguti kami na mag-antos. Ug ang aming pag-antos mahimang mahibalaan lamang sa Diyos. Ug ang aming pag-antos mahimang mahibalaan lamang sa Diyos. Sama sa iya at sa Jesus. Sama sa mga sa Jesus. Ayaw tuguti na ipakita natin. Ayaw tuguti na ipakita natin ang atong pag-antos sa kalibutan. Ang atong pag-antos sa kalibutan, aron kini mas importante. Aron kini mas importante, kung gamitin aron sa pagbayad sa mga sala sa kalibutan. Kung gamitin aron sa pagbayad sa mga sala sa kalibutan, ikaw, ilahan, na nag-antos uban sa maluluwas sa kalibutan. Na nag-antos uban sa maluluwas sa kalibutan, amang gihalad kanino ang amang pag-antos. Amang gihalad kanino ang amang pag-antos, ug ang pag-antos sa kalibutan. Ug ang pag-antos sa kalibutan, tungod kay kami imong mga anak. Tungod kay kami imong mga anak, ibagang ka na ng mga kasubo. Ibagang ka na sa among kasubo sa imong kagalingan ug sa Ginoong Jesucristo. Sa imong kagalingan sa Ginoong Jesucristo, paghihalad kini sa Dios nga mahal. Paghihalad kini sa Dios nga mahal. Ikaw usa ka inahan na mas labaw kaysa tanan. Ikaw usa ka inahan na mas labaw kaysa tanan. Anahan na imong alam. Inabot na namo ang imong ginharian. Matungo ng imong pagbuot, sinusingitangan mo sa langit. Ang kalaro namin sa matagadlaw, hatagan namo karangadlaw. Pagsilo ang kamisama mong sila. Ngayon, nakapagkada kami sa kasunang kanina. Kung kailangan kami tugyan sa pagsunay, nanuwa mo na sa kami sa raytayan. Ilangan sa kaluoy, ilangan sa kaluoy, ilangan na Jesus, ilangan na Jesus, ug ilangan naming tanan, ug ilangan naming tanan. Kami mao ang imong mga anak, kami tawangi kami sa pagsabot sa importansya sa pag-antos, ug usab sa pagpakahibalo sa katuyuan sa among pag-antos sama sa gitla